sa mga paagi aron mapamatud-an nato ang tinuod nga panghitabo mao ang pagsaysay sa panghitabo, istorya, sa history kung anong nahitabo man unsay hinungdan. So dinhi sa atong na pagbasa mo kini ang gihimo sa mga apostoles pagsangyaw kang Kristo, kinanglan nga doon na sila'y ikapamatuod nga kini si Kristo mao ang gitagna o gitagana niadto pa gipanagna na ipadala sa Dios para sa kaluwasan sa Israel. O kini sa atong ebanghelyo mingon siya dinhi nga aron motuo ang mga tao nga ako mao ako. Nagpasabot kini nga siya usa ka Dios. Kaya mausab kini ang giingon ni Yahweh, Diyos Amahan diya nga gipangutana siya na Moises puon sa angalan nga iyang itug-an sa mga tao kung sila mangutana kung kinsay iyang ngalan. Ang giingon ni Yahweh nga siya mao si Yahweh, ako mao si ako, ako si ako. Pamatuod nga siya Diyos. Pumusab kini ang gingon ni Kristo dinhi, ako mao si ako, nga siya usa ka Diyos. Ang importante nga magpabilin kita nga maningkamot ang makahimo gayod sa iyang gitahas kanato. Kay bisan si San Pablo o si San Marcos, si San Marcos nakauban makri sila si John Mark o mibiya mibulag si John Mark sa ila kang San Pablo. Siguro doon na sila'y mga butang nga dili nila o wa sila magkauyon. Bisan panini mga butang nga wala kini mahimong babag o rason nga dili nila ipadayon ang ilang misyon sa pagsangyaw kang Kristo sa tibuok kalibutan. Usahay ang simbahan upang hitabo sa simbahan nitabo usab kini sa history sa simbahan nga nagkabingkil ang atong mga leaders. Pero padayon gihapon kaya ang simbahan gigabayan sa Espiritu Santo nga mao nga ipadayon gihapon ang atong misyon, bisan gani sa usa ka organisasyon o religious organization na ang mga di pagsinabtanay doon sa man ang atong focus. Muundang na ba kita? Muhunong na kita? Tungod sa atong mga frustration? Tungod sa wala ito magustoi? Dili. Ipadayon gihapon nato samtang ato pang mahimo ang mga butang nga gitahas kanato ni Kristo. Kay siya ang mas nakasabot sa mga panghitabo. Siya ang makasabot kanato sa atong mga gibati. Ipadayon, ato ipadayon ang paghimo o mga butang sa pagsangyaw kang Kristo sa iyang kaluwasan sa tibuok kalibutan. Doon naman kita mga frustrations, pero kini mahulipan lang usab.
masulbad lang usab kung doon tayo mga problema. So di kita angay mahingawa. Padayon lang nato ang atong mga buhat. Kaya ang atong mga buhat, mga makini ang atong pag-cooperate sa gihimo ni Kristo. Kay kita iyamang mga sumusunod, ginaingon niya, nga walay sumusunod nga mas labaw kaysa ilang agalon, sa ilang master. Atong master si Kristo. Kung siya nagpakasakit, sa masakit kini ato nga maangkon, ma-experience, kay kita iyamang mga tinunan, iyang mga alagad. Unta ato masabtan kini, sabtan ato ang kinabuhi para makapadayon kita. Atong masabtan nga kining ato kinabuhi, parte kini, kauban sa atong pagka-alagad sa Dios.